Mga igsuon atong sawan ang sugilanon ni Raprap, 16 years old lalaki. Taga Gihulngan, Negros Oriental. Mayng hapon Gihulngan, Negros Oriental kang Raprap ang atong sender karong adlaw. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Iframos, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau ug Family Clinic Ramos Dungan magsugod Marso lahos Hunyo. Pagdala og 200. Attention Metro Cebu North and South. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos, Cebu City, mubukas sa High School Department karong Hunyo 2000 Gs. Entrance 500, binuwan nga tuition 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. Ug karon Raprap, sa nag-edad ka pala mag-8 ka tuig, gisalig ka sa imong igsuon nga si Gigi. Sa ato pa sa linghod nga edad, ikaw Raprap, gitugyan na lang sa imong mga ginikanan sa imong igsuon nga si Gigi. Kay nga naman, ang imong mama kabuntagan kagabhian sa sugalan. Ang imo sang papa kagabhian kabuntagan sa inom uban sa barkada. Ang nakaparat pagayod, kay sa panahon mahubog ang imong amahan, kulatahon ikaw Raprap, uban sa imong maguwa nga si Gigi. Ambot unsay nasud sa ulo sa imong maginikanan, nga nakahukuman imong amahan ug inahan nga palayason ka, aron kuno wa silay buhion. Ikaw Raprap, midangup ngadto sa imong iyaan. Kining imong iyaan maluloyon. Gipapuyo ka dito o gipa-eskwela ka gayod. Sa ato pa kining iyaan nimo naluoy nimo. Gipapuyo ka dito sa iyang bahay, gibuhi ka dito, gipakaon ka dito, giatiman ka dito o gipa-eskwela pa gyud ka. Sugo sa daotang kapalaran, ang bana sa imong iyaan namatay. Perting subua sa imong iyaan kay tiaw ba kanay mawad-an og bana. Ug sa ngadto-ngadto, ang balay sa imong iyaan gisunog sa imong amahan. Way kabutangan sa guol sa imong iyaan. Tungod kay namatyan na siyag bana, gisunog pa ang iyang balay sa imong amahan. Wala kagwanta ang imong iyaan, gahikog siya ug namatay. Niining tungura 16 anyos ka na Raprap. Bisan kung dako nang imong edad, naghambin ka og kasilag sa imong amahan. Dinhi ang katapusang hugna sa imong kinabuhi nga at 16 years old wala ka na iyaan nga naluoy kanimo og ang imong kasilag nga gihambin batok sa imong amahan dili na masagang. Kini ang sugilanon ni Raprap nga iyang pasawan kanato. Pangutana, Doktora, makakiha ba ako sa akong kagalingang ginikanan sa ilang pag-abusar kanako? Kay ako ang akong igsuon nga si Gigi, sa panahon nga mahubog ang among amahan, ang iyang bunal kanamo halos murag nagpatay og bitin. Ang tubag, tungod kay minor de edad ka pa Raprap, pwede ka nga modangop sa DSWD diha sa Gihulngan, Negros Oriental og pasaka ang kaso og child abuse kining imong amahan nga palahubog. Si Gigi og ikaw makatestigos. Ang mga silingan sa inyong palibot makatestigos. Unsa ka bangis kining inyong amahan, inikahubog niya sa ilimnong magahubog.
kahubog niya sa ilimnong magkahubog. Apasumpay pangutana, Doktora, kinira ba si Gigi nga akong igsuon patulon karon? Kay sa unang panahon inigbunal sa among amahan, maigo man sa ulo. Mao ba kini karon ang linugdangan sa pagbunal sa akong amahan kang Gigi? Ang tubag gatog kay dako kay gayunan rap-rap nga tini Gigi linugdangan sa pagpunay og dagmal sa imong amahan sa iyang sa kung siya hubog na sa inyong kabatan-on ni Gigi ug kanimo. Ikaduhang pangutana, Doktora, kung kami makakiha sa among kagalingong ginikanan, asa man midangop, mahimog mo diretso ka mo sa DSWD sa Gihulngan, Negros Oriental, sa Gihulngan City. Na ay social worker nga to nga mo interview ninyo. Unya og ang social worker mag-background information kay sungkoon na ang imong mga ginikanan alang sa ilang kana bang murag apidabit. Ang social worker musuroy sa palibot og mga silingan sa inyong Pinoyanan ug mangutana sa mga silingan sa batasan sa imong amahan ug inahan. Kung doon na sila informasyon, igo nga makapasaka sila kaso batok sa inyong ginikanan sa kaso nga gitawag og child abuse, ipahigayon ka na sa mga social worker sa DSWD. Ikatulong pangutana, Doktora, mga silingad sa akong ante nakakita gayod ngang akong amahan mo'y nagsunog sa balay sa akong iyaan nga akong gipuy-an. Kinsa may mukiha nga patay naman ang akong iyaan ug uyuan. Ang tubag, ang mga anak sa imong iyaan ug uyuan pwedeng ikiha ang imong amahan sa kaso nga pagsunog. Kay abnormal maning manunog tag balay. Arson gayod ang kaso nga ipasaka batok sa imong amahan kay gituyo man giniyag sunog ang balay sa imong iyaan. Busa kung ang mga testigos mo barog sa husgado nga nakakita gayud sila nga ang imong amahan mo'y nagsunog sa balay sa imong iyaan, mo barog kining kaso nga arson batok sa imong amahan. Sa imong amahan. Pagkatapusang pangutana, kining pagpatol sa akong igsuon nga si Gigi, mamaayo ba kini Doktora? Ang tubag depende. Kung ang iyang pagpatol dili padugay bag-o pa, maalim pa kana pinaagi sa medisina. Apan kung ang pagpatol ni Gigi tiud-tiud na og nakalamay na ang brain damage sa iyang utok, dili na kini maulian. Patulon na gid si Gigi hangtod kamatayon. Mao kani ang sugilanon sa mga brain damage nga kung ang pagbunog sa utok ang mahitabo ug ang utok madaot nga gitawag natog brain damage, basta bag-o pa, reversible kana, kakoreksyonan kana, pinasikad sa medisina. Apan kung ang brain damage nakagamot na sa utok sa tao, kay ning uyog man ana ang utok ug dunay gamay nga blood clot miipon sa brain substance ug kini mikubol na kauban sa brain, dili na kana mamaayo. For life na gyud ang kondisyon sa patol. Akong pamahayag, rap-rap, ikaw gyud ang nangunay pagsuwat sa imong kahimtang isip child abuse. Ikaw nga gikan sa pagka-8 anyos, gi-abusara na sa imong mga ginikanan. Gibiyaan ka ngadto sa imong igsuon, gibiyaan ka sa imong inahan kay siya magsugal tibok adlaw. Gibiyaan ka sa imong amahan tungod kay mag-inom siya hangtod mahubog. Ang nag-atiman nimo ang imo ragyang maguwa nga si Gigi. Unya inig uli pagid sa imong amahan nga hubog, kamong duha si Gigi
iyang dagmalan. Si Gigi way nahimo kundi nagpabilin dito sa poder sa inyong ginikanan kay siya man ang sulugoon. Ikaw gipalayas gayud sa imong mga ginikanan o gipaadto sa imong iyaan. Swerte ka kay ang imong iyaan buutan, manggiloyon o gipa-eskwela ka. Makalninglahutay ka og 8 ka tuig dito sa imong iyaan kay sa pagkahitabo sa imong iyaan nga naghikog 16 anyos ka naman. Og ang nakalabad pagyud kay ang imong kagalingong amahan ang nagsunog sa balay sa imong iyaan. Wa pa siya matagbaw sa pagdagmal kanimo og ni Gigi, iya pang gihasol o gihasi ang iyaan nimo nga naluoy nimo og nagmatuto nimo sud sa 8 ka tuig. Busa kung mamatud-an gayud kining imong amahan nga naarson siya tungod kay naay nakakita nga mga silingan nga siya gyud ang gasunog sa balay sa imong iyaan. Ang mga sumusunod sa imong iyaan, iyabang mga anak, maoy mo pasakag kiha og arson batok sa kauligilingon nimong amahan. Kung makumbikto, magtingkagol gyud siya sa presuhan sud sa 8 ngadto sa 9 ka tuig sa kaso nga arson. Ikaduha, bata ka pa, pasilong ka pa sa DSWD haron mahatagan og social history ang imong ginikanan ug ikaw aron mulutaw ang child abuse. Ang child abuse nga ipasaka sa DSWD batok sa imong mga ginikanan, ang imong inahan ug ang imong amahan mo'y manubag niining tanan. Ug kung sila mahukman sa child abuse, ang imong inahan ug imong amahan mabilanggo usab. Ikatulo, sa edad nga 16 anyos, minor ka pa. Busa dakog kay gayunan nga tabangan ka sa DSWD sa gihulngan kutob sa ilang mahimo. Ikaupat, bisan kung 16 anyos ka pa, apan nakagraduate ka na sa high school, maningkamot yung karaprap, pagtrabaho, isip boy or kanang sa mga department store, bisag bagger na lang. Aron, ikaw og si Gigi, mabuhi sa ginagmay ninyong paningkamot nga di mo magsalig sa inyong banyaga nga amahan ug inahan. Kanang imong amahan, sigurado mangyong mapriso tungod sa arson. Kanang imong inahan, mapriso man sa unya kana siya tungod sa child abuse. Busa, ang imong paglaom rap-rap nga makatrabaho ka, nga makabuhi ka ni Gigi ug sa imong kagalingon, hangtod nga moabot ka sa hingkod nga edad ug makapangita na ug tinud-anay nga trabaho nga maunay imong saligan unya pagbuhi sa imong pamilya ug kabanayan. Rap-rap, salamat sa imong suwatampo mga igsuon. Salamat sa pagtubay sa tulumanon. Hangtod sa sunod sugilanon, dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Stasyon DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.